Hello mga higala, maayong adlaw. Mag-iskot kita karon sa mga kaayuhan sa pagligo-ligo nato sa dagat. Sa atong video karon makita ang kaanindot sa Hudson Beach nga nahimutang sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Samtang kamo nagtan-aw sa atong video, tong hisgutan ang mga benepisyo sa panglawas sa saltwater. Andam na ba kamo makakaton samtang mag-enjoy sa atong video? Ang mga benepisyo sa pagligo-ligo nato sa dagat mao kining mga mosunod. Una, makaayos sa mga samad-samad. Ang dagat makatabang sa pag-ayos sa mga samad-samad ug makahupay sa atong mga pamaol. Ang asin adunay natural nga antibacterial properties nga makatabang sa pagpakunhod sa infeksyon. Kaduha, pagpahayahay or pawala sa stress. Ang paglangoy-langoy sa dagat makatabang sa pagpakalma sa atong hunahuna ug lawas. Ang rhythmic sound sa mga balud makahatag og relaxation ug pagpawala sa stress. Katulo, pagtubo sa healthy nga buhok. Ang minerals nga anaa sa dagat makatabang sa pagtubo ug pagpahimsog sa buhok. Ang asin makatabang sa pag-exfoliate sa scalp or bagol-bagol ug sa pagtangtang sa dandruff. Ug ang iodine ug potassium makatabang sa pagtubo sa buhok. Ikaapat, pagpalig-on sa mga buko. Ang dagat adunay mineral nga makatabang sa pagpalig-on sa mga kabukugan ug pagpakunhod sa risgo sa osteoporosis. Kalima, panalipod batok sa bakterya. Ang saltwater adunay antiseptic properties nga makapapatay sa bakterya o uban pang mga mikrobyo nga makadaot sa atong lawas. Ikaunom, ang pag-detoxify sa atong lawas. Ang saltwater can promote natural detoxification process sa atong lawas pinaagi sa pagtabang sa pag-eliminate sa mga toxins pinaagi sa atong panit. Kapito, pagpabaskog sa respiratory system labi na gayod sa atong lungs. Ang pag-inhale sa hangin sa dagat makatabang sa pagpalambo sa respiratory system pinaagi sa paglimpyo sa mga dautan nga elemento sa atong baga. Daghan pagayod ang maayong benepisyo ang pagligo sa dagat. Kung kamo aduna pay nahibaw-an sa maanindot nga benepisyo sa tubig dagat, share lang ninyo sa comment section. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Hinaot nga kini makatabang kanato sa mas lawom nga pag-appreciate sa dagat ug sa mga benepisyo niini sa atong panglawas. Hangtod sa sunod, bye ug amping kanunay.